Kapatid, kumusta? Niya na pog ko karon para sa ato ang pamalandong karon. Pila ka bisis kang musaad sa kaadlaw mga igsoon og pila pod kaha katao ang misaad sa imuha. Now sa mga higayon nga nisaad ka, brothers and sisters in Christ, pila ka kahigayon o pila ka percent kaha ang natuman o pila ka percent ang wala matuman. Ang atong pamalandong karon gikan sa atong Gospel from Mark chapter 6 verse 23 na niingon si King Herodes sa anak ni Herodias nga bisan unsa ang imong pangayoon akong ihatag nimo bisan pa ang katunga sa akong gingharian. Now ang nahitabo man gud ani mga igsoon, si King Herodes, ang hari nga si Herodes, nakigpuyo siya sa asawa siyang igsoon, yang igsoon si Felipe. Nagpuyo siya kang Herodias. Unya kini si John the Baptist. Sigig badlong kang Herodes nga dili lagi maayo nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsoon. Masuko man siya mga igsoon pero wala siya mahimo because naa sa iha ang konsensya tungod kay si Juan nakita niya nga balaan nga pagkatao. Si Herodias katong asawa siyang igsoon nga gikapuyo ni Herodes, nasuko kang Juan og nangita siya paagi unsaon niya nga mapapatay si Juan. Sa kaadlaw birthday ni King Herodes, didto nakahigayon si Herodias. Sa dihang niabot ang time nga misayaw ang iyang anak atubangan sa hari og nalipay pag-ayo ang hari og miingon siya, nanumpa siya atubangan siya ang mga bisita nga bisan unsang imong pangayoon akong ihatag bisan pa katunga sa akong gingharian. Maigsoon ang dalaga human sa iyang sayaw miduol sa iyang inahan ug mingon, maunsa akong pangayoon? Ug mingon ang inahan, pangayoa ang ulo ni Juan. Maigsoon sa pagkabalo ni King Herodes nga mao ang pangayoon sa anak ni Herodias ang ulo ni Juan. Naguol siya. Tingali na konsensya siya kay dili unta niya kaya. Pero wala siya mahimo tungod kay nakasaad siya atubangan sa iyang mga bisita. My dear brothers and sisters in Christ, adunay panultihon nga daingon. Ayaw pagsaad kung malipayon ka ug ayaw pag-decide kung masulubon ka. Brothers and sisters in Christ, diha sa pagsaad dapat careful ta unsa nga mga butang ang atong isaad mga igsoon, because tungod sa atong kalipay dili to mabantayan nga ang atong mga saad lisod din natong tumanon, lisod natong i-fulfill. Ug diha sa panahon pod nga naguol ta, dali ra kay tang mo judge, dali ra kay tang mo decide tungod sa atong emosyon ang time nga naguol ka. Pero dinhi sa saad mga igsoon, diha sa book of Ecclesiastes chapter 5 verse 5 nag-ingon diha nga ayaw pagsaad kung dili nimo matuman. Maigsoon karong adlaw ang atong pamalandong diha sa atong pagsaad nga dapat careful ta unsa nga mga butang nga atong isulti o isaad atubangan sa mga tao, atubangan sa Ginoo, because ang saad kinahanglan jong tumanon. Hinaot unta maigsoon nga ang atong mga saad matuman gyud nato, ang atong mga panumpa matuman gyud nato. O kung dunay mga higayon nga nagplano kang manumpa nga tapos pagtan-aw nimo medyo imposible, medyo lisod, hinaoton ta nga dili na lang nato na pasaligan, because diha sa mga panumpa daghan ang nasakitan. God bless you brothers and sisters in Christ.